talikala sa kamilyon. Mahimpit ninyo ang inyong kaugalingon ug mahimong larawan sa tugma sa Dios diha sa inyong mga anak. Iluipan ninyo ang maong balaang panag-uban ug gibungkag ninyo ang inyong banay, ang among balaang puloy-anan. Ang kinabuhi, labing dakong grasya nga among gihatag kanimo, aron amumahon ug palabuon mo kini. Gipasagdan ug giamong-amungan mo kini. Gani, gipatay mo kini, bisan pa sa iyang pagturok sa sabakan. Unsay na buhat ko, unsay ikasakitan mo, ulungsod ko, tumagaan ako. Bantayi sila, kay imo sila, o imo silang itugyan, kanako. Amahan, makita ko ang akong mga tinunan, na wala magasunod kanako. Sama sila sa mga labawang pari, sa ilang maanindot ug tatas sa mga pagtulunan. Aman, wala makapagaan sa lulan sa katawhan. Nagapuyok sila sa mga palasyo ug anaa sa kapuslit ug kahayahay, samtang ang ilang gialagaran anaa sa tumang gawanon. Higawan o gidaog-daog sa katilingban. Wala sila'y pagpakabana sa gambalay o pagpagitabo nga naghihatag sa tawhanong katungod ug sa kinayahan nga nagasalamin sa atong himaya. Amahan, santusa sila diha sa kamatuuran ug pag-usaha sila sama nga kita usara aron masayod ang kalibutan nga ikaw ang nagpadala kanako ug ako silang higugma ingon nga imo ko higugma. Ako ang nagbugna sa kalibutan. Apan, ang kalibutan wala mudawat kanako. Dusa, sa tumang katugnaw o gawanon, ipahibukso ako sa pasungan. Sa bilang amahan, aron ang kalibutan, makahiam ko sa atong pagmahal kanila. Amahan, na ang kalibutan makahiam ko sa pagkabalaan, pagkatahong,
o pagkalambigitay sa tanang katauhan ug kabuhatan. Nga tungod sa akong pagkatao, ilambigit mo ang langit ug ang yuta, ang Diyos ug ang tao. Sa bata pa ako, ilutos mo ako. Busa ngadto sa Ehipto, ipakagyo mo ako. Amahan, pagkadagan sa katauhan nga napugos pagbiya sa ilang yutang na tauhan, tungod sa pagpanglutos, sa kawat o kahadlok o kagubot. Akong ibugna alang sa tanan, aron matagamtahan ang kabuhon, kaangayan o kalinaw. Ihagom mo ang kadaghanan sa ilang bahin. Ipahimusnan ang singot o kusog sa akong kapus na katauhan. Sanghalan sa kalambuan, ilugan ninyo ang katauhan sa ilang panginabuhian o gidagmalan o giabong-abungan